Igsuon kining santos nga misa, hatod kaninyo sa Pauline's sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Dawata o balaang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikakauhaag usa nga Domingo sulod sa tuig. Ang atong tema, buhata ug puy-i ang pagtulun-an sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon gipakita ni Jesus nga dili sayon ang iyang pagtulun-an. Mao bitaw nga daghan ang nagbagulbol ug mobiya kaniya. Dili nila madawat ang pagtulun-an ni Jesus. Tinuod, dili sayon ang pagsunod sa pagtulun-an sa atong Ginoo. Tungod kay gusto kita og haruhay. Si Kristo miingon, ang mosunod kanako kinahanglan magpasaan sa iyang krus sa tanang adlaw. Dugang paniini iya kitang gipahinumduman nga igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Kaliwala uluyo sa mga pagsulay, pag-antos nga atong nasinati. Mudangog kita sa Dios sama kang Pedro. Kita usab mo ingon, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulo nga nagahatag sa kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod kami, ikaw mao ang balaan na Dios. Maninguha kita mga igsuon nga makabuhat o makapuyo sa mga pagtulun-an sa Dios. Mao kini ang atong hagit, mao kini ang atong pag-ampo. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Marvin D. Labasan Moralias, inabagan sa madasigong pag-awit sa Pauline's Friends. Palihog, Manindog. Nakamu kaigsuunan at tuta sa Ginoo, ang gustong dalan kamaturan kinabuhing way uglanan. Kanakamu atong sibahon awitan ang Ginoo, kay ang ngayan gayud siya sa pagdaig ug mata. Ikaw ang kadasig, ikaw ang kalig-on, ikaw ang paglaom karon sa among kalibog, sa among pag-antos,
Tangi kami, O Jesus. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios Amahan, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, maghinuso kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas akong dako uyamot, sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayong buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kang Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao, bilbil sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Hesukristo, bugtungan na sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw na dawat kang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagaling ko sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Ama.
Diyos dito sa langit. Nagampo kita, O Amahan, iniusa kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma, alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaan. Diining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Josue, Uluhan 24, tudling 1 ngadto sa 2, 15 ngadto sa 17 ug 18. Gitigom ni Josue ang tanang banay sa Israel ngadto sa Siquem. Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang mga maghukom ug ang mga opisyal sa Israel, ug nanuol sila sa atubangan sa Dios. Giingnan ni Josue ang tanang katawhan, mao kini ang giingon sa Dios sa Israel. Kaniadto ang mga katigulangan ninyo nagpuyo sa tabok sa suba sa Euphrates, ug pagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera, amahan ni Abraham ug ni Nahor. Kung dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo. Ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia, o mga Dios ba sa mga Amorihanon din sa yuta, magipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tawo mitubag, dili gayud kami mubiya sa Ginoo, ni mualagad sa laing mga Dios. Ang Ginoo nga atong Dios nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanako sa kaulipnan sa Ehipto. Ug nakita usab ang dagkong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan, bisan diin kita paingon taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas, giabog sa Ginoo ang katawhan. Ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan, busa mag-alagad usab kami sa Ginoo, kay siya maoman ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tanawa ang kaayo sa Ginoo. Dayon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagkaigman niya kanunay sa atong babay. Kay mayang akong kalag diya sa Ginoo, ang mapabsanon makadungan ako ug malipay. Tama ug tanawa ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo nagatan-aw sa mataro, ug nagapatalim sa ilang mga singgit. Ang Ginoo nagasudya
sa mga nagabuhat ug nautan, aron dili na sila inumduman sa yuta. Tama ug tanawa ang kaayo sa Ginoo. Ang pagsampit sa matarong, namati kanila ang Ginoo. Ug sa tanan ng nilang mga kasakit, giluwas niya sila. Ang Ginoo doon sa gisulay nga tawo, ug sila nga naguul sa espiritu iyang giluwas. Ang tama ug tanawa ang kaayo sa Ginoo. Dagan ang mga kaguol sa tawo nga matarong, apanining tanan ang Ginoo, nagapalingkawas kaniya. Nagabantay siya sa tanan niyang kabutugan, ug walaw sa kanila nga mabalik. Tama ug tanawa ang kaayo sa Ginoo. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, Uluhan 5, tudling 21 ngadto sa 32. Tungod ni Kristo, pagtinahuray kamo. Mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan mo tahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, pinaagi sa iyang pulong. Human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon niini, gitugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo, diha sa bug-os niyang kaanyag, putli ug walay ikasaway, walay buling o kunot, o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana nahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma siyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Hinunua pakanon niya kini ug atimanon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Kay mga bahin ng kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan ug sa akong hunahuna nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 Hallelujah.
sa gugma pagnahayin. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayahon ikaw, Ginoo. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og niingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana. Kinsa bay makasabot niini? Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu ug kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mo tuo ug kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon, mao man gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako, gawas kon itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala nagayod mo kuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami ug nasayod na ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daghon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong gabii kaninyong tanan. Nakainamdam ko sa usa ka istorya mahitungod sa usa ka tawo nga nahulog siya sa usa ka kanang bitong lalom kay nga pangpang gabi ito kanang ngit-ngit kaayo. Samtang nahulog siya taas kay nga pangpang, mayon na lang gani kay nakaguhit siya sa kahoy. Niya samtang nagkumbitay siya sa kahoy, nag-ampo siya, Ginoo, tabangi ikaw na ko, luwas sa ako, maluoy ka. Niya mitubag ang Ginoo nga, sige, kung gusto ka maluwas, kamuhi. Naniingon ang tao, Ginoo, kanang pwede ba nga kuan na lang, tagain na lang pag pisi, no, kay lisod kaayo, no? Lumuguhit ko sa pisi, aron birahon ko nimo. Ingon ang Ginoo nga, dili lagi pwede ang pisi, no, kay taas kayo ng nahulugan, pamuhi lagi, no? Kuan na lang, helicopter, Ginoo, ana, na kay sige pangayo. Siya nga, bakala ka diha, kung di ka mamuhi, di ka tabangan. Yang tao, hadlok siya mamuhi, sige siya guhit sa sanga, kumbitay siya tibok tabi. Hangtod, nagultagan na siya siyang kumbitay. E pagkaugma, nakita niya nga, isa na lang di siya kadangaw, gikan sa kuan, sa yuta. No? Oto nga, tanga kayo siya. No? Kung namuhi pa lang siya, wala siya, nagkumbitay dito, tibok tabi. Kaya isa na lang kadangaw di ay, gikan sa yuta. Mga igsuon sa itong ebanghelyo karon, no? Kini mo ay katapusang bahin sa taas kaayo nga pagpadayag ni Kristo sa kahulugan sa Eucharistia. No? Katong niaging Domingo, yan na si Kristo ang dili mo kaon sa akong lawas o inom sa akong dugo, dili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Tungod niini nagyawyaw sila, yung sila karon sa itong ebanghelyo, lisod kayo sabton. Mauna nga nang miya sila, muon mo tagwakwak sa Ginoo ani. No? Ang lakaw sila, o sila kasabot. No? Kung saon sa Ginoo, wala siya kasabot siya mga pulong sa iyang mga pagtulunan. Mao nga nang miya siya, namiya sila kaniya. Ang nahitabo sa mga ningsunod kang Kristo nga nibiya kaniya, kung wala kasabot, susama usab sa nahitabo karon sa atong simbahan, sa atong pagtulunan. Matud pa, daghan sa mga Katoliko nga nimbiya tungod kay wala kasabot. Na ako'y namali kay nakasabot. No? Lisod kayo naon-naon, no? Tinuod yun nga
kaning kasagaran man gud sa atong mga tao nga kinahanglan nga ato ang sabton ang usa ka butang usa na tutuuhan. Kita mo tuo kung dili sabton ang mata sa lugar nga sa teknolohiya o sa siyensya nga kung din kinahanglan nga ma-prove siya, no, makit-an gyud nato aron mo tuo kita, no. Dili kita matuo kung dili nato makita, dili nato masabtan. Apan dili man ingon ana ang pagtuo sa Ginoo. Gani adunay pagtulon sa Kristiyanos nga ang Ginoo nakatago siya, no. Ang pagkatago sa Ginoo, no, the hiddenness of God. Kini nagpasabot nga ang atong pag-ila sa Dios usa ka gasa gikan kaniya nga siya mianhi og nagpaila kanato. Kung tan-awon nato ang kamatuoran sa atong pagtuo gikan pa sa daang tugon hangtod karon, no, makit-an nato nga layo ra gyud sa tawhanong panglantaw kung unsa ang Ginoo, no. Tinuod ang adunay katakos ang tao nga makahuna-huna og makakita og Ginoo, pero ang kana bitong pinakadako nga pag-ila sa Ginoo, tanan kini gipadayag niya kanato. Mao gay nagitawag nga pagpadayag, no, ang pag-ani sa Ginoo sa pagpadayag. Ano man, dili man tungod kay ato siyang nasabtan, kundi tungod kay iyang gipaila ang iyang kaugalingon kanato. Pananglitan diya sa Israel kaniadto, no, kinsa man gud magdahom nga si Moses, no, si Moses nga gilabay, no, gilabay sa iyang gilabay gitaguan, gipaanod sa sapa, mamahimo dayong hinungdan sa ilang kaluwasan, di ba? Di na makita sa tao. So, nagpaila kanila ang Ginoo nga mao ang Ginoo nga sa Israel nga muluwas kanila nga ang kaning mga tao nga giulipon gipili sa Ginoo, no. Isa pa'y makasabot ni ana niya si Abraham, kita to sa istorya nga gipalakaw sa Ginoo, pagkahuman katong nakaanak na siya, gipahalad pakatay alang sa Ginoo, di ba? Wala siya kasabot apan si Abraham ituo niya na sa bag-ong kasabutan. Isa may magdahom nga ang Ginoo magpakatao, di ba? Isod kay sabton, pero nagpakatao siya nga ang Dios gitawag natong amahan. Daghang mga butang nga dili kayang maabot sa panghuna-huna sa tao. Dili tungod kay kini walay rason, kundi dili lang kaya pang maabot sa tao. Tungod kay Dios ang nagpaila kanato. Karong panahon na daghang kay mga sikat nga kanang mga magsasangya, mga pastor sa radyo o sa telebisyon, nya ganahan kay tamaminaw nila tungod kay sila nitubag sa atong panginahanglan, nitubag sa Dios nga atong gusto, no? Ilang gitubag atong ilusyon sa kinabuhi, no? Pero ang matuod nga Dios wala mitubag sa atong ilusyon, kundi mitubag sa atong kamatuoran. Mao nga atubangan sa Dios ato ang susihon ng atong kaugalingon. Nganong mang lahi man akong panglantaw, anong lahi man ang akong pagbati, anong dili man pareha sa Dios, kay kung naay sa sipyat dili ang sa Ginoo. Kaya ang Ginoo kamatuoran na gyud ang istorya, kamatuoran na gyud ang ipadayag, dili sama sa kuan sa uban nga mga nagwali nga kung unsa imong panginahanglan mo nga ilang iwali, dili man ingon ana, no? Ato nga ilahon ang Ginoo ug pormahon nato ang atong kaugalingon diya sa iyang kamatuoran. Ang gibuhat sa laing relihiyon karon kanang mga nagwali sa radyo ug sa telebisyon, ila man gibuhat ang Ginoo sa ilang kaugalingong dagway. Uban gani nahimo na silang Ginoo sa ilang relihiyon, no? Kay kita po mga tao tama pud ta, no? Kay ay nindot dito kay bibo ta dagan ta, nindot dito kay tama gid ang istorya. Tama iyang istorya kay nitubag sa atong gusto. Kanang litan, no, sa Amerika mga protestante dito kaya kay manimba sa ilaha nga mga babae nga mga pro-abortion mo naman kay okay man sa ilaha, di ba? Napoy ubang mamalayang relihiyon kanang mga pro-gay nga mga relihiyon, no? Nalipod sila dito kay mao man ilang gusto. Ang pangutana, nangita ba kita sa Ginoo o nangita kita tubag sa atong gusto? Diba? Lahi ra man na, no? Atong giporma ang Ginoo sa dagway nato. Kani ginang usahay kanang tanawog sa Santo Niño usay mapulbaan ako, no, kay lahi daghan nagdagway sa Santo Niño, no, sa Santo Niño nga kanang pulis, na Santo Niño nga security guard. Nabudyo ko nakita nga Santo Niño kanang nasa parlor, no, nagdalag sudlay ug gunting, no. Kay usahay gusto nato nga ang Ginoo ma-identify sa atong kagalingon, pero
nindot siya nga tumong, pero usahay nakalimtan nato nga ang Ginoo na siya iyang kamatuoran, kung diin atong isulod ang atong kamatuoran. Nga ang Ginoo usahay muon nato burarapog ka nang itong sulubuon ra kayo, no? Atong si Ginoo sayaw-sayawan nato, Ginoo gusto ko nga maminyo, sayaw ta maminyo unta ko, no? Kana bitong dili ta mag-ampo aron mahitabo ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa ato ang kaduhang pagbasa, gibat-bat sa ato ni San Pablo ang kahulugan sa kaminyoon. Kung tanaw natong kaminyoon karon di na mao, no? Gusto nato nga puy-an base sa atong gusto. Na unsa may nahitabo, di nagkatibulaag ta, guba ang atong pamilya naman kay mali man nga panglantaw. Wala man ni haom sa atong kamatuoran na ang Dios lang ang nasayon. Tingali gihagit kita karon sa Ginoo na musalig kaniya sama sa usa ka bata bitaw kanang gamay pa ko sa una, kanang di ko kasabot sa akong mama anong badlungon ko nga dili magdula og kanang kutsilyo kay masamad ka, no? Wala ko kasabot ana kay unsa man nang masamad, no? Wala ko kasabot ana, pero nituo ta sa atong mama kay nasayod ta nga siya nga nahigugma kanato mabuhat sa maayo, dili ta muhikap sa kayo kay init, say muhikap gyud na paso inoon, no? Pero mutuo ta nga naman kay nasayod ta nga atong ginikanan nahigugma kanato ug maayo ang ilang tumong kanato. Ingon ana ang pagtuo, mao gitawag ni pagtuo kay aduna kitay pagsalig sa mga butang nga dili nato makita ug ang gasa, ang ganti sa maong buhat mao ang pag-angkon sa atong gisaligan. Diba? Ano na, no? Nasayod makatang ang Ginoo, nagtuo makatang ang Ginoo, nahigugma kanato, nang bisag lisod mo na sa sugod, kaya matanaanad, bisag lisod, atong sundon. Kaya kung dili kita mo sunod ni ini, kamatayon ang nagpaabot kanato. Hinumduman nga ang pagpili, wala lang pagpili sa duha ka maayong butang, kundi ang pagpili sa kaluwasan ug sa ato ang kadautan sa tama o dili tama. Mao ni ang gipapili sa Ginoo nato. Mo ni ingon si Pedro, Ginoo kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Murag walay choice unta kita. Dili tungod kay dili kita papilion sa Ginoo, kundi dili tungod kay ang pagpili lamang kaniya maoy makapuno sa atong kinabuhi ug makahatag natong katagbawan ug makapasantos ug makapalangit kanato. Na mga igsuon aron nining santos nga misa nagpadayon kita sa pag-ampo. Daghang mga butang nga di nato masabtan. Ginoo nga nung nagkasakit ko nga buutan man ko kanang akong silingan diyang kanang sugarol kanang lahubog mo tayo magkasakit, no? Ginoo kanang anong katumang bataa nga buutan mo namatay nganong dili man ang mga makasasala, no? Yung mga pangutana ingon ana, pero taliwala sa mga pangutana diya musalig ba kita sa Ginoo, sa katapusan wala man ta kabalo kung kisay giswerte, no? Katubang tao nga namatay o kitang nagpabilin diri o kinsa bay giswerte sa ato kanabang tao nga nasakit nga nidawat siyang kasakit pagkahuman na santo siya o katong tao nga way sakit nga sige kahubog antod karon tao nato, no? Kung saan ang tama, no? Pero hinaot na musalig kita sa Dios nga nahigugma kanato. Amen. Kalihog manindog ang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan nagatuo ako sa Dios nga maahan makagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako sa Kristo iyang gintong anak atong Ginoo. Ipanampun siya sa dalalang sa Espiritu Santo ug natawag ikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansan sa krus namatay ug gilubong. Niadto siya sa mga matay. Sa katulong adlaw nabanhaw siya. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan ang makagahom sa tanan. Ubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo
sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan nga mao'y tuburan sa kaluoy ug panabang, uban sa atong matuuhon ug masaligong kasing-kasing, atong ipadangat kaniya ang tanan natong panginahanglan nga mahasubay unta kini sa iyang kabubuton. Masaligon kitang muingon, Ginoo dungga ang imong katawhan. Ginoo dungga ang imong katawhan. Sa nagdumala sa atong simbahan, Santo Papa Benedicto XVI, mga kaobispuhan, kaparian, mga layko nga sa ilang pagtahan sa kinabuhi, diha sa pagserbisyo, ila untang makita ang tinuod nga kalig-on, diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Sa mga nangulo sa atong panggamhanan, ila untang masinati ang tinuod nga pagserbisyo nga gipakita ni Kristo ug mamahimo nilang sumbanan diha sa ilang pag-alagad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Sa mga igsuon nato nga anaa sa kahimtang sa sakit, kalisod sa kinabuhi ug nawad-an sa paglaom, ila untang mahinumduman si Kristo ang tinuod natong kalig-on ug madawat nila ang ilang mga kasakitan ug mahiusa diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Sa atong lokal nga panggamhanan, ilabi na sa mga pangulo, masinati unta nila si Kristo nga mao'y matuod nga magiya kanila sa ilang mga plano sa pagmugna og proyekto nga makaayo sa atong syudad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Sa atong katilingban, mamahimo unta natong sumbanan ang pag-alagad ni Kristo, ilabi na sa atong pag-atubang sa kamatuoran, sa atong pamilya o mga silingan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Alang sa special intention ni Mr. and Mrs. Donato Lalien, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Alang sa pahulayng dayon sa mga kalag ni Victor Rolion, Luz ug Antonia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Makakagahom ug tunayng buhi nga Dios, sa imong walay kinatubang gugma, dungga ang mga pagampo sa imong katawhan, kini among gilauman nga madawat pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ako mo't muhanan, Ginoo, ut ako mapasalamat. Ikaw
pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo, mao'y naghimo kanamo nga lungsod sa Dios. Diya sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa ngani sa imong Santa Iglesia. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manang sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpanluwas. Miani ikaw aron pagluwas sa tao pinaagi sa imong gahom. Kay Dios ka man, apan mao'y imong pagbuot nga maluwas ang tao, pinaagig tao. Gisalikway sa tao ang pakigigala kanimo o gikinahanglan niya ang pag-uli niini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahimtasan, mayroon ang nalani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahimtasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga testamento, ang dugo nga iula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao.
aron ang mga sala makasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabana, si Kristo bumalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Benedicto among papa, ni Romulo among obispo, o ni George ang kabulig obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ang tanang nangamatay, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Itudluan kita sa pagtawag sa ni Jesus sa Dios nga atong Amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mong imong gingharian, katuman ang imong pagbuo, dinhi sa'yo tamay mo sa langit. Ang kalan-on namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasalatan namo, upili mo kami yan sa panulan, pinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kaimo man ang gingharian, ang dahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang atong panag-inig na kalinaw. Kordero sa Diyos na nagawa ka sa mga sala sa kalibutan, kaluoyin kami. Kordero sa Diyos na nagawa ka sa mga sala sa kalibutan, kaluoyin kami. Kordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw sa kalinaw. Mga igsuon mo kini si Hesukristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit ning iyang bangket. Ginoo, dili ko angay nga palawat kanimo, apan ipangulo lamang nga maayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pagampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo, hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaaling magahong sa imong gugma. Tultuli o gagaka ang among mga panginingkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo, patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Pahalad na ang santos nga misa, ako kamo sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines ug Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat.
sa butang labing milibong baliktan-aw sa kagahapon, kahiusa sa dakong paningkamot, karon ug sa adlaw moabot. Ang tanan sa usa ka katuyuan, pagkaot sa kinatibuok, katawhanong kaluwasan, ang diwas na kahimpitan. Umpisa sa tamatog ang katalagman, nagapabilin sa kagawan, ang kalikod sa buhing maruganan, pagsalig sa Diyos maamahan. Ang tanan sa usa ka katuyuan, pagkaabot sa kinatibuok, katawanong kaluwasan, ang diwas sa kahimpitan. Kaiusa sa pagbati, kaiusa sa atong libing, pagtuo paghigugma, paglaong naway sama. Kaiusa sa pagbati, kaiusa sa